Gigang sa Rimen Projection Center, ano kining tulumanon? Hanjumanan sa kaapi. Ano ba na siyang kaagi kalon? Meron kining usa ka lalaki nga taga Pais City, Negros Oriental. Ang nato matatampo nagdaw sa nga Aldo. Mahal ko ikaw, Lisa. Picture na Aldo, oy. Tinudig akong gisulti ni mo. Love ti ka. Unya, unsaon man ni Mos Mary Ann, ha? Mauyab man mo? Ni ka ni mo sa, may uyab ka? Unya, manguyab kag lain? Ako ipamatuod ni mo nga mahal ti ka. Unsaon? Unsa? Imo na gibuhat? O bay, akong gipanguyaban si Lisa. Unya, si Mary Ann. Mahal na ko si Lisa, bay. Mabuhato na pagtanan. Bay, ay lang tingin nagbuhata, bay, oy. Maluoy sa taon ka ni Mary Ann, oy. Buta ba si Mary Ann, bay? Niya, mo na yung himuon niya? Pero mahal na ko si Lisa. Mahal na ko siya, bay. Aldo, naunsa man ka? Naganin na naman ka itong nagkuyog. Unya, wa makitingtingog diha. Saan may problema ba? Wa, Miriam. Bantay, ha? Wa, lagi. Nangital akong timing. Aro isulti na ko niya ang tinuod. Bay, nanaasas makadaghan, bay, oy. Una ka mabuhat, anak. Basinog, nakalitan ka lang nun. Dili, bay. Desidido na ko sa akong gibati. Ugwa di magkapugong pa sa kubuhaton. Oh, bay, Aldo. Basta ba na imo isulti na ko, Aldo? Matod mo, importante ka ayaw imo tuyo na ko. Aldo? Uy, Magbuwag na lang ta. unsa? Pasalo ako. Pero, magbuwag ta. Dili. Ayaw ko gingaan eh. Dili ba, mahal mo na ito ang usagot ta. Dili ba? Dili ba nagsinaaray man ta? Ayaw nga nag-ingan naman ni Ron. Di lang ta magdakagsulti. Basta kabuwag na ta. Aldo. Mas kabuangan niyo, bay, oy. Ano yung manggibugan si Mary Ann? Nahibaw na bitaw ka? Nalawag ka na ko si Lisa. Paita sa mo, bay, oy. Yan naman kayo mo nga gibugan si Mary Ann. Lisa mo sa kayo magpabiling ko, Miriam. Nawala ko'y gusto niya. Ah, posible naman sa pana. Sige, di ko yun sa inyong relasyon ni Mary Ann. Wala yun nabilin ni mga gugma niya. Bay, tugan ang giguro sa tinuod, bay. Ang tinood ba eh. Niya pa mo kay feeling si Miriam. Oh, naaraman din, ha? Pero pilit ako huwag tangon. Tukod alang ni Lisa. Pataya gid ni mo anang Lisa, bay, sa? Mahal gigyan ako si Lisa ba eh. O bisa ko si Metabo. Dili Metabo mawa siya na ako. Unsa man? Nasettle na mo si Mary Ann? Oh, day. Sure ka? Promise. Bantay bitaw? Akong gito man akong gisulti ni mo day. Lisa, mahal ko kiti ka. Love sa taka, Aldo. Salamat. Daghan din kayo salamat. Aldo, paminawa na ko. Miriam, unsa ba? Magsulti ka. Wa naman ta. Dili pa ba naigo akong gisulti ni mo? Malipayo na ko ni Lisa. Busa, ayaw na ko sa muka. Amin ako ang mahal ko ni mo. Sa una na to. O karon wa na. Maong ayaw na ko sa muka. Haba? Magkalinta na ita. Huwag ka mahadlok ang gabaan. Oh, nanong gabaan mo ko? Gabaan ka ni Mary Ann. Abi ka dito mo kumaygog ba ni Lisa? Gabaan ko. Ay pag inaana ba yun, eh? Bay, magkasabot ang ginawa sa kong sitwasyon. Magkasabot na siya. Unsa oras nga itong sabot? Alas 4. Unya. Unsa na meron oras ah? Alas 4:16. Pila ka minutos nga late ka? 16 minutos. Ang dili na ba yun ako ganahan sa taon, no? Aldo? Kailan pa paabuton ko? Lisa. Maong sa sunod, ayaw naging ko papaabuta, ha? Oh, oh.
Day, managpa mo ka. Kinsa to gikasulti nimo? Kinsa to? Igagaw man yung tao to na ako, day, eh. Unsa igagaw? Unsa igagaw? Ha? Animal ka? Ayaw gyud kog binuangi ha? Kay panitan ta gyud ka. Day, Mauna na diha ron, ha? Nag-antos ka na sa imong Lisa ron, kay grabe kay kamalita. Grabe kay kasilusa. Paita na ba yun? Buwan ang imong gipuli, pigri kayo. atos na ko yung kinaiya, bay. Ano mo gina? Basta mahal mo ang tao. Andam ni mo dawato na iyang pagkasiya. Ayaw na pagkita na ko ha? Ayaw na yun. Kaya wak na gid kay lamni, oy. Day, Sa pula ni Mugnaw, oy. Pawa na. Buwag na ta. Mong ayaw na panghilabot na ko. day, ayaw ko ingay ni. Naibaw ka kag unsa ti ka kamahal. Wak na ko'y gugman ni mo, Aldo. Mong magbuwag na ta. Day, Lisa, ayaw ko ingay ni. Buko matingay ka? Di na tagang buwag na ta. Nagkasabot ka? Lisa, Naghilak pag kay ang ngayon. Oh, ha? Masaya kong ingon mo. Okay, klaro ba yan na, bay? Sa'yo na lang gisa mo. sakit kayo, bay. Sakit kaya akong ginangatan ron. Sakit kayo. Labang tagay na ko siya. Pero ganun iya man kong giingon ini. Ano man, kanus apa mo kumalimot niya. Hangtod kanus ako mag-antos. Bay, dili ka nga gaba na nini mo. Nakinumdum ka nga sa una imong gibugan og kalit si Marian. Tungod kay imong gipili si Lisa. Nya, ilabi ang kuulan ni Lisa tungod sa imong pagbuwag niya. O, mao na imong gibati karon. Gibati ron nimo ang gibati ni Marian. O nga, nakaingon ko nga di ka gaba ni nimo ron. Uy, bay. Naganon lang ako ni Miriam. Gusto si Bayway. Tingali, gaba na rin may tabo na ko. Pero nagahibaw na ko. Unsa ka sakit ang gibati ni Miriam kaniya to. Sakit kit kaayo. Sakit kaayo. Mangsay, Miriam. Oh, ayun. Ayun, sila ka ng putahan. Please. Gusto ko mag-exultinin mo. Please. Una sa taran. Mga ikaw pa sa ilos kong gibuhatin mo kaniya to. Nagaibaw ko sa kasakit ay mong gibati. Kaya mong gibati kaniya to. Ako gibati ka rin. ug maong ni ako. Kay gibuwagan ka naman ni Lisa. Gaba na kinig ako nihiaguman. Gigabahan ko ni mo, Miriam. Wala to'y kaso. Ako na itong gikalimtan ang tanan, Aldo. Kay kung ako matong gidadaron, siguro, wa pa ko makamove on. Pero salamat na lang sa Ginoo nga okay na ko. Na nakadawat lagid ko sa kamatuoran. Mary, Ingon anak gid na Aldo, moabot gid ang pagsuway sa kinabuhi. At least, natagamtaman nimo ang akong na-feel sa una. Ug nakahibaw ka, unsa kasakit ang akong gibati kaniadto. ambot kong ang edin na akong isulti ni mo. Unsa man na? Mahimo ba? Natagan ka ni mo laing higayon. Gibalibaran ko na Miriam sa akong gihad niya kang gugma pagbalik. O sa katuig 5 na kabuan. Gikan sa pagpadayag niya. Pero wag niya dawata pagbalik ang akong gihalad niya. Dili ko sa mabasol. Pero ako ipamatuod niya na nagbasol ako. O bisag sa kadugay. Bisag na po pagkatuig na mag-antos ko. Ako antoson. Dawaton lang ko niya pagbalik. O katagan ko niya laing higayon. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan so sa ka awi. Kumusta kanyang tanang masukit ti paminaw niling handuman na sa kakawit? Ilabi na sa mga artista, nga wagatog kinabuhi na ako sa gilanon. Ako si Randy. Sa di na pa nakusubdan sa pagsaysek na akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ka naguluhan, pagsubok. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit.
Ano ba na siyang kaagi karon? May kining usa ka lalaki nga taga Lucimba Pardo, Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Randy. Ah, sige dong ha. Si ikaw mayo ha. Ang iba yun yung paboritong pagkaon. O akong gipalit dito sa pagid sa fast food pagid ng imong paborito. Nada kay kwarta, kuya. Nakapalit makaini. Husto-husto sa akong kita sa pagmapasura dong. O ako na napatimbang. Mong nagkakwarta ko. Sara lagi ni kuya. Ikaw di ay. Manakagkaon. Ha? Managog kaon. Managog kaon ganina. Nakakaon ako. Ay, kalain. Wali ka magigdungan ako, kuya. Gigutom naman ko. Maong ni kaon na lang ko. Sa karandirian lang ko ni kaon. Ikaw rin akong gipalitan sa imong paboritong fried chicken. Kaya di ba man ko, gimingaw ka inipagkaon na. Maugid, kuya. Hello. Ay, mga tao din, he. Ingaw lagi. Yan ang inahan itong palahubog eh. Dali una ko gurot ang akong pagkaon, kuya. Uy, matukan ka eh. Matukan ka. Yara malagi ng mga tao din eh. Bantog na way ng ningog, kanilikabot na debog kaog inyo. Mga hangol. Hubog ka. Katug lang dito ka. Dautuhan mga pauli. Rayo gani po uli pa ko. Grabe yung inom no. Ay, dodong. Gaya ko na mo pagkaon be. Ayaw ma. Ayaw, ma. Ay, ayaw. Hagol ka. Ma, gita pa akong ganyan masudong. Hagol man. Imo na lang na, maoy. Di na ko mukhaon. Dong, ano yung barong mga? Di na lang ko mukhaon, kuya. Dong! Salamat. Ay, masad na lagi pagkaon ng akong tiyan. Ay, naguhit ang akong betok din. Iya ka na. Ang sundan si Dudong. Dong. Kuya. May pagdili na lang siya mo pauli. Badlungon kayo. Wa ka pa mabusog no. Kaya dahagod ka fried chicken ang tagipalit ni mo. Wa ni mo harot ang usa. Katunga rin nakaon mo sa imong kikaon. Gutom ba nga ni kayo ko? Kaya kaya tanor ko kung kwarta. Kung pili na ibilin. Oh, uy. Uy, lang. Wa na bilin makaabot og 50 pesos. Gamay naman lang din imong kwarta, kuya. Silang. Ato lang din ginuton kung unsa ito mapalitin ni ron. Mga unta. Gigutom sa ka? Udong. Gigutom sa bitaw ko eh. Namakak di ka na ako, kuya. Ako maganda ito gitagana para sa panihapon ni mo. Unya og snacks. Nagpaabot naman ako kung may salin ka. May akong kanon. Kay ako magipunaan og extra rice. Hala, gikaunay no ni mama. Sige lang. Uy, kaso. Nadapat na ba ka ito? Kung nakalimot pa kung ako sa mama, isumbag ko na to. Kuya, Dili kong todo nimo pasipaan mo dong. Lasa lang itong dapat niya nimo. Nga na ako imo tubangan. Lasa lang ito. Nabusog sa punta no. Tag sa tagkakaon. Pansit o batong. Unya, gipagpinantag sa baho. hey, sayang nga sa kong fried chicken, eh. Sige lang. Kung mayo gyapon akong kita ugma, magpalit gyapon kong fried chicken para nimo. Promise. Promise, ha? Lagi. Promise. Kuya, kuyog na lang ko ni mong mamasura. Oh, ayaw. Dili na makaayo nimo. Ako lang. Palitan talaga ka.
Sod na sa atong kwarto, ha? Una lang, musunod ako nimo. Okay ah. Sige. Unsa man kasaba? Tos itong kwarto magikan ng kasaba. Ma? Ikaw giligin mo kasaba din eh? Hail, di mo tagoy mo kwarta, ha? Oh. Hail! Wala kay kwarta, ma. Wa na kay madawdaw na ko. Huwag palit ka magaling balok sa banghod. Kadura, wala lain. Mga buwisit magkaha mo! Mga buwisit mo! May paglayasan ta mo! Maubog ka. Baway na lang. Unya ta magsulti. Kung mataron ng utok ni mo. Mga buwisit mo! Gabi na lang. Mapagid mauli si mama. Kasi kubog na, milakaw pagid. Grabe na na. Gusto ko lang magbintagay inom. Mayo! Mayo! Randy! Gudong! Si Tio Abel ni ninyo. Si Tio Abil. Nabay tao? Tio, kadit lang. Ablihan ako bultahan. Tio, niyam lagi ka. Nagabian mo ka. Pasudlaw na ako dong. Sa sud na ta magsulti. Mahinungdano ng akong tuyo ninyong managsuon. Hain man dis do dong. Nasa mong kwarto, Tio. Sud, aron masira na kubultahan. Og ako tawagon si Dudong. Nas Dudong, Tio. Unsa man tanang imong pagsultihan namon, Dudong? Didto ang iyong inahan sa bahay. Nikuha na kog kwarta. Unsa? Iya kamong gibaligya namo ni tiya siya ni ninyo sa kantidad lang nga 10,000 pesos. Unsa? Di na kuno siya mo balik. Biyaan na kamo niya. Makig-ipo na lang kuno siya ni Tonyo nga iyang uyab. Ang iyang uyab nga adik? Hanggaw magutong inyong inahan. Wa na gid ko makasabot siyang utok. Ako na lang tong gihatagan. Aron mahilom na. Hubog para ba? Nanimaho good. Og dadon ko kamong duha si Dodong sa bahay, ha? Wa masad mi anak, si tiya siya ni ninyo. Sa bahay na kamong puyo. Ang tinuod, Tio. Yay! Ninduta na din na magbahay ni Kuya, no? Lami pa saan may pagkaon. Unya, ang amo magamitin sa bahay, Tio. Unsaon man? Biyain na lang ang tanan ninyong dinhi. Ato na ning padlakan. Pamalitan kamo namo ni tiya sa ninyo og mga bag-ong gamit. Hawagin ko mo kuyog ni Teo ninyo aron maandaman ko kamuglami ang pagkaon. Nga sige na, pangaon na mo. Wow, kalami sa mga food. Tiya, salamat inyo. Ayaw pagpasalamat. Kalipay kong kasilbihan mo. Gikan karon ani na mo pupuyo tipon ka namo ni Teo ninyo. Isipan na usab kini nga inyong bay. O gikan karon magpuyo kita dinhi isip usa ka pamilya. Wow, ninduta na sa tong kwarto, Kuya, oy. Ay, kayo sa ato. Gamay kayo. Si mama ka doon, no? Di naman ka siya mo balik na to, Kuya. Unyag magkaroon na siya balik sa ato. Sirado ba ato? Ay, ayaw na lang siya pabalik ka, Kuya, oy. Di ko ganahan ni Mama. Dudong. Si Tia ron. Kadit lang, Tia. Tia, nga no? Randy, si mama ninyo, doon na daw tag nahitabo. Nadunggaban sa iyang uyab nga adik. Oh. Tuwa ka ro sa ospital. Ug patay na. Ginoo ko. Nalubong na nato si mama ninyo. Dili na gid siya makantos. Nakapahuway na gid siya. Kung wa pa siya maglayas-layas sa inyo, buhi pa unta tingali siya karon. Matapang hitabo, Tiyo. Doon ay rason. Tingali, sa'yo siyang ipapahuway sa Ginoo.
Aron di na siya magkamugna pag dugang kasol din sa kalibutan. Rand, Nagpasalamat na lang mi si Dudong nga maigsoon pa si mama nga nagpakabana na mo. Giisip lang tiya siya nin sa magit sa tinuod nilang anak. Gibistihan, gipatungha. Nalubong na lang si mama nga wag ni magpakita ang among amahan nga utos ang way hinungdan. Nibiya na mo nga wag ni makahinumdum. Bisan namo na lang nga iyang mga anak. Dinin lang kutob, more power sa RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Randy nga taga Lusimba Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga regulahan, pagsubok. Ang mga kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Miraluna Tumulak o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikala o mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.